akong challenge ninyo, day. Halika mo, ana, oh. Ano kayo na mo? Ibutang day na nato din, ha? Wato na to ang duha kay para inig-abot ato. Ay, sugod na ta. Sayo na rani ko dyan. Sugod na. Tira man so. Mao gani. Sayo na kainin. Ako'y makadaan 5K. Kiday. Na sige na. Agad na. Sagot. Kaya sa nila. Ay, dara sila nagpadung. Oo, na. Ang duha, sige. Ay, Gaya sa ninyo. Oy, magdali kay excited na kayo sa 5K. Kaya mag-challenge na. Sa mga gan. Nagana ko yung pantig. Imo naman to nang gibutang-butang na imong pabog ya Mars. Uy. Sa pinunit na nako dito sa unahan ganina. Pero ang mas tindot kani gyud. Oh, gana gyud korta ba. Kayo kay. Ano na ay klaro ana. Unsa man yung bata naman eh. Challenge ganito. Oh, unsa nga challenge? Ang magkakuan 5K. Boy, makalawa. Kadaog. Unsa man nga game siya ay? Lumbaan na itong sulob sa... Pero wala gamit kamot ha. Oh, TL ra. Pero ana. Mabot dire. Oh, sige. Pero mo ko. Mapil ka? Okay, ako Apil ka? makadaog. Aw, ako Okay. gyapon ng 5K. Oh, sige. Maning kamot sad Kamot ni. yung tali. Kamot Yes, sugot ta. Unsa ready na? Ready na. Dari ko ha. Hoy, asa lang man beng. Pinuwaklan ako ha. Kaniya ko ha. Pinuwaklan ako. Sugot ta ha? 3. Yeah, 1 2 3 sige. Okay. 3 2 1 go. Sa maruwa. Ano lang, wala ka oy. Disqualified na ka oy. Disqualified ka kay kamot ni mo. Ay wala sad. Tumagi kamot. Wala sad. Wala pa na sulod tarong. Wala pa na oy. Wala pa na oy. Abot. Lapit na kita sa kagam-di ka na. Pero kumukuan. Adi ay. Oy. Lapit na na imuha day. Lapit na imuha say. Dati ko kay kayo ay naluya ka. Nabuyo ka. Hoy, maigo ko ha. Kapuya na oy. Pasagirin ko kay aron masuod ni ako. Sana kani. Sana man ni. Uy, ginoo ko aron sa pa man ni masuod ugma pa. Kumpuya. Lusood na ko ah. Di kaptan. Di, ikay sunod ako ah. Nga to sunod wala umit mo. Di nagaraw na yung mga. Ako maggunang ko. No? Ayo, tiyan.